Kani akong video para ni sa mga anak nga kung naapagani mo sa puder sa inyong inikanan, tabang sa buluhaton sa panimalay. Kaya ang inahan nalipay nga ang mga anak nangadagko para matimbayayong sa mga buluhaton sa panimalay. Kung makita kag hugason sa kusina, ayaw sa tanawa, hugas sisat, ayaw huwata nga ang imong inahan mapay mo hugas. Kana nga gamayng butang nga buluhaton, dako na kay nagikalipay sa usa ka inahan. Isip usa ka inahan, dili mi nagpasakit para sa among mga anak, kundili among buhaton para sa ikalipay sa among mga anak. So, ang pagtudlo dili sayo, kundili leksyon para sa maayong kaugmaon.